Max and LG Aninayon. Ngayong gabi, Sim. Maayong gabi, CMU ones! Good evening, ha? Good evening sa tanan. Kinsa may na-meet nila ang ilang forever diri sa CMU. Taas kamot! Na-meet ang forever! Yes! Diri Ay, nila daghan. meet sa akong forever. Ang love story ka na-create dito sa CMU. Oh, daghan. Kaning grandstand, usa ni sa among dating sites. Agay. Na-obvious ko ani nga ga-date na diri dahil. Wala na May naman. gani lagi kinakahuman mi. Oh, may gani after 11 years mi naminyo, nagkaanak ra gyud mi. Oo, naara actually among baby diri sa palibot na tulog pa. Amo ta mo ba nun imo kanta po tong appeal 2 years Tulog old. na tulog. Pero tulog pa. So kami na lang sa for the meantime. So this song para ni sa tanan nga nakakita og forever diri sa Central Mindanao University. Lovebirds. Magulit po mas Of course! Di dyan pwede nga dili hawiran pag mutabok sa dalan. Ingon pa nila, magkadugay da kuno ang inyong relasyon kay wa na da kuno'y lami. Na di yun na tinuod sa amuan. Char! Pero bita. Nagkadugay kayo, nagkalami. Yeah, o nagkadugay dapat nagkalami mo
relasyon magkadugay magkalami dili dapat unsa man dili dapat ang palaya nga nagkapait. Anyway, actually tungod sa atong ulan-ulan, not feeling well gid akong husband, no. Giupo siya pero para daw sa house and lot mo kanta Para sa gid ako house and lot, lami. gid. Kaway-kaway sa mga Yes. batch 2007 diha. Yes, Kailan na 2007. itong edad na ni. Ayun.